Ingon ako, guwapa ba niya o dili? Di man gyud kayo maklaro. Pero sa diha nga doon ako'y gigamit, ipatulo sa mata, sulti na maging guwapahan may sisira ng mga kaigsunan. Bitaw. Ngano nga ako naninguha mampod, nabisan mo tawag mo, muadto ko, malayo og maduol. Abi ninyo, kanang tao bitaw nga doon na katalagman nga moabot sa iyang kinabuhi. Kanang bitaw mag-ungaw na sa kamatayon, perting daghan nagsaad niya. Magdagkot sa mahal nga birhen, kandila nga murag bukton kadako, ana na mga kaigsoon. Sa nagbakasyon mi ni Mrs. Serrano sa Amerika, duha ka tuig nga milabay. Nagsakit ko. Kaduha ko gidala sa ambulance paingon sa atong Lumalinda Medical Center, atong hospital. Ang usa na ko nga sakit, ulcer. Collapse ko diretso dito sa banyo. May gani kay wa ko makapanarangka. Bana ang dugo, mga kaigsunan. Nadala ko. Naulian, balik sa balay sa among anak. Giatake na po ko din hinagyod sa dughan. Heart problem. Gidala gihapon ko sa ambulance mga kaigsunan. Naminaw ko sa doktor kay nga among anak nagtrabaho sa Lumalinda Medical Center sa department sa cardio mga kaigsunan sa kasing-kasing yun. 15 katuig siya nga nagtrabaho sa ICU sa may mga sakit sa kasing-kasing as a nurse. So nagkuha siya doktor nga katugyong pinaka best yun nga doktor sa Lumalinda. Katugtig opera og kasing-kasing. Ingon sa doktor, ang imong amahan, ang pumping capacity niya, magbumba ang iyang kasing-kasing, 22% na lang. Ingon na ako, unya do kung sa man. Siya ato ning tambalan. Pero kung ang tambal dili mo epekto, ilisa nato kasing-kasing ang imong amahan. Igsoon, grabe na akong kulbaa. Tilan. Pero sa pagkakaroon ingon niya nga nang hupong imong amahan, kaya ang bumbas kasing-kasing di na makadaog og tubig nga nas dugo. Ato sang kuhaon ng tubig sa ilawas. Naminaw ko sa og kuha. Ingon niya ato ning ikatheter. Iko Ginoo ko. Kasabot ba mo ang catheter o asa na isuksok? Abi ninyo sa ilong na, dili oy. Di tala mo tuganan. Iko saan ko na nang ginawa ni? Former president sa union na ay magunit-gunit kay na isuksok. Nihangyo ko sa akong anak, ko. Ing na lang ka nang magkateter, pili ka ng tiguang nga nurse. Kanang tiguang. Unya lalaki, pag yun, akong anak, ni katawa sa pa, di ta kapili diri. So niya, na, okay siya may schedule mo na. Nagampog yung kus Ginoo. Padadi kong tiguang nga nurse nga mo'y magkateter. Kaya murag mamatay yung ka nang naay mo gunit, bitaw niya isuksok. Tanataw na ako si Mrs. Serrano, kaya gusto na ako, siyang mo protesta ba? Wa man pod. Naunsa man yun mga kaigsuran, pag-schedule ng kateter, namin ni sunod ng nurse, batanon, nag-isip pa yun, Pilipina, babae, say, Pastor, taga-Davao ko, hello. Gisungog yun ang panahon mga kaigsuran. Na-discharge ang tubig sa akong lawas, usa ka galon og tunga ang na-discharge sa akong lawas. Naayon ako, dayon, giatake na po kong arthritis, di na ko tambalan sa doktor dito sa akong arthritis kay na ako'y ulcer, kaya ang tambal na ko sa arthritis, mo'y naka-ulcer. Busag resitahan kong doktor na ay panghapin sa dili pa mo tumarog tambal sa arthritis. Mao kamo ayaw mo pamatakaw tumar-tumar, delikado. So giresitahan ko para panghapin. Arong pagtumar, di na makutkot ang ako nga
tungol. Abi niyo mga kaigsunan, unom ka bulan ko naghigda sa balay, bukog ug panit. Akong tanaw mo, mamatay naman yun ko. Daghan na saad ang tao igsoon, basta himat yun. No. Ko Ginoo, ang mabili na akong kinabuhi, kung imo pa kong hatagag extension, ihatag na ko nimo. Abi ninyo, sumadahon na to. Gi-interview ko sa Lumalinda, o sa imong trabaho, ko retired nga pastor. Na kay pensyon, oo. Pila imong pensyon? Akong gitugan. Nagkuha o kining calculator, gikwenta ang piso o dollar, nisiga ang mata sa nag-interview. Mabuhi ka, ani? Inko, sa Pilipinas, buhi raman mi. Sa pirmahin nga, indigent ka. Stan luuya ang presidente sa South Philippine Union Conference, indigent, mga kaigsoon. Pirma ko. Abi ninyo, pagguwa na mo gikan sa ospital, pila ka adlaw, nakadawat mi og sumada sa mga gastos sa ospital sa kaduha ko nga na-admit. Di ka katuo. 4.5 million pesos equivalent. Wa ko'y gibayad kay indigent, mga kaigsoon. Abi ninyo, usay makaingo ko Ginoo nga nung nagsakit man ko. Pero schedule yun Ginoo nga dito ko magsakit kay libre ang 4.5 million pesos. Sa diha ni nga akong higala nag-introduce nako nga akong gamiton. One, natangtang nga ako antipara 27 years na gamit. Karong klaro tamo. Next, ang akong heart problem na ulian. Ang akong high blood pressure na ulian. Ang akong luya na kayo. Kasi ng kamay, pastor nga gipangutana. Pastor, kumusta mas Pastor Serrano? Siya na naman, iabot naman. Oo. Unya, unsa man. Nito bag ang pastor, di na maulian. Gihok man ang yun ko. Mga kaigsunan. Gihok man ang yun ko, di na maulian. Pero katong pastor nga naging di maulian, naulian ba yun ko. Mga kaigsunan. Ingon lang niya na, mga kaigsunan. So ako gidala ka ninyo kay, kung gusto mo masayod, private lang ta mag-istorya. Kaya di ko gusto nga nagkagmangaon sa diya. Sa diya, ikso nga mong raglisod na yun ang akong kahimtang na atul pag yun. Na itong panahon na nga mo'y pagpahulay sa akong suod nga mga higala nga mga workers. Si Pastor Leonardo Asoy o si Totong nga iya nga driver. Bagay ilang pagpahulay. Nitanaw ko sa YouTube, sa ilang haya ba, basta daghanag tao. Kung Ginoo, yung taon, o saraya akong hangyo. Pauli alang ko sa Pilipinas kay dito ko mamatay kay basig na apoy muduaw. Oo. Kay diri ko sa Amerika napulo ra gyud muduaw nako sa haya. Ingon ko Ginoo papauli ako. Kay kung ako dito ko mamatay na magimuduaw. Pero kung daay dili muduaw, timan ang gyud ako kisa di muduaw. Oo. Kada Nobyembre 1 bisitahan tayo mo kalag-kalag. Di good mo makatulog. Oh, di mo makatulog. Kung ang Davao Mission di mo duaw na ako, kalagun yun na ako Nobyembre 1. Kung ang Northern Conference di mo duaw na ako, kalagun ko na mga kaigsunan. Niatong panahon na, mituon ako kalag mga kaigsunan. So, ingon lang niya na ang kinabuhi, mga kaigsunan. Kung kini nga mong gibuhat ni Mrs. Serrano, amaning pakisaad sa among Ginoo, nga kutob sa may kusog pa ngayang ihatag ka namo, magserbisyo mi, alang sa buhat sa Ginoo. Ang akong pagserbisyo, di ko maglain. Ang akong pagserbisyo, di tamutawgon nga dirita. Ang akong pagserbisyo, maghugpong ta
kay tabangan nato ang atong mga mission conference o ang atong union alang sa buhat sa Ginoo. Mao na, mga kaigsunan. Mao na. Kaya kung maglain maguta, daghang ko gimmick. Pananglet, S&S Media Ministry, maglain na ta. Mukuyog mo. Kuyog na to. Maging mo magkugimik. Magtigom ta ni ini nga dapit kay anniversary sa among kasal ni Mrs. Serrano. Tigom mo. Anniversary goods kasal. O sana po akong gimmick? Magtigom ta kay monay amo pong pizza sa among pagkauyab. Tipo na po ta. O sana po akong gimmick? Magtipon ta kay nagkabuwag mi ana pero nagkabalik na pud mi. Balik na pud mo mga kaigsunan. Dili ko magbuhat ni ana kay makabahin-bahin sa iglesia mga kaigsunan. Kung kamo nagatabang sa mga kalihukan nga bisan susama sa atong iglesia apan dili na coordinate sa atong mission sa atong distrito, ako maghangyo kaninyo, please, malangan ang buhat sa Ginoo kung mag-iyahay ta. Dinhirata, mga kaigsunan. Nakita ba ninyo kung ako muadto dito sa usa ka dapit ug ako ang mag-organize sa meeting? No. Muadto ko sa dapit, kamo ang mag-organize sa meeting, dili ako. Muadto ko sa dapit, magpahibalo ko sa mission nga naa ko diha. Usahay, di ko makapananghid, pero gusto na ko ipahibalo kaninyo mga pastors nga kung mag-invite ang mga kaiglesiyahan o kamo, please kamo na ang magpahibalo sa inyong administrators nga si Pastor Serrano moani ay. Kay dili na akong trabaho nga sigig pananghid, kamo na ang mananghid para nako. Okay ba na mga kaigsunan? Okay, thank you. So karon, muna atong second to the last, ugma katapusan nas buntag. Ayaw magsipyat ugma sa katapusan mga kaigsunan nas buntag. Kay muna na ang pinakasumada sa tanan. Karon din hitas pagtuon sa Biblia. Unsay gingon, unsay buot ipasabot. Okay? Flash please. Unsay giingon, unsay buot ipasabot. Okay. Niya. Counsel to the Church, chapter 16. The only safe course is to touch not, taste not, handle not coffee. Kana nga gamay nga sinultian ni Ellen White, may usa ka igsoon nato kami adto sa ako sa diha nga batan-on pa ko nga district pastor. Pastor, kini babasahan the only safe course is to touch not, taste not, and handle not the coffee. Kung sa may problema ba rin? Pastor, ang natuman rin natong mga Adventista kanang taste not. Mora na yung natuman nato. Kaya di naman ta manginom. Mao nga ako, pastor, sulti ko og sayop ko. Muadto ko sa akong uma, di ko moagi kanang naay kape nga tanom. Kay makatouch ko sa mga dahon. Tinuod niya igsoon, tinuod niya, dili na tumo-tumo. Kumo ba? O kanang ubang Adventista, ang puluan sa ilang martilyo, kahoy sa kape. Ako di ko, nag-ingon sa Ellen White, handle that. Handle that. Ingko, adi ay. Ingon niya, pastor, kanabang giingon nga touch not. Ipahikap na, dili. Iko dili. Kanang taste not. Ipainom dili. Iko dili. Kanang handle not. Pagunitan dili. Iko dili. Niya, pastor, sayop ko. Iko igsuon, ang buti pa sa maunay makalain ninyo, pastor. Kaya makamao mo in English, ilad-ilaron min ninyo, nga gamay rin na balag in English.
Muna yung mga kaigsunan ako ni dadon, unsay giingon o unsay buot ipasabot. Niyata, unsay giingon. Dili ang tanan giingon, mao'y buot ipasabot. Pananglit, bala ang kasulatan, busa kang ang imong kamot, utiil, mo'y hinungdan sa imong kapandulan, putla o itambog. Mas maayo nga mosulod kas kinabuhi nga pungkol o piang kaysa duha ang imong kamot o tiil nga itambog sa kalayo nga walay katapusan. Mangutanan ko ninyo, nanabay ipangputlan o tiil sa atong simbahan? Nanabay ipamutlan o kamot sa atong simbahan tungod sa ilang sala? Pero unsay giingon, ipaputol. Apanong sa ibot ipasabot? Ang bot ipasabot ka ng atong pinalangga ng mga sala ato nang ihunong. Di kay literal nga, Pastor, may buntag, kining akong kamot, maginihinong rin na kasala. Sige na, hatsahan na ng akong kamot. Igsoon mo ni ang pag-interpretar sa Bible. Naikisulti, pero lahi ang bot niyang ipasabot. Magkaigsunan. Okay, sunod. Mateo 5:39. Kung adunay mula paro sa tuo mong aping, itaon usab ang imong wala. 41. O kung adunay mo hangyo kanimo nga magpauban og usa ka milya, himo ang doble. Igsoon pananglit moingon ka nga, Pastor, ubanera ko kay di ko katultulog dalan usara na ka kilometro. O sige, Brad, nag-ingon ang Biblia, dublihon ta. Mulabay pagyuta nini, mulakaw pagyuta. Unsay gingon, dubliha. Unsay gingon, laparoon ang tuo, ihatag ang wala. Kahayay, basta naglaparo. Nakaigsunan. Lugar paglaparos, pikas aping sa brother. Ay, sa lakaw, balansiha ang pikas. Kaya nag-ingon ang Biblia. So inyo makita mga kaigsunan. O unsay buti pasabot niya na, ang buti pasabot mo, higugmaang imong silingan, higugmaang imong kaway. Muna ang buti pasabot. So din hita, magkaigsunan sa buhat Diyos. Sa buhat Diyos nagingon, gigutom si Apostol Pedro, gidala siya sa pananahon. Pananahon, murag habol, gituntun gikan sa langit, ngang sulod, tanang klase sa mananap. Sa pa, may tingog nga nabati, Pedro, tumindog ka, umihaw og kumaon. O sa ipakaon, tanang klase sa mananap. Ayaw mo pakiglalis nga walay baboy. Ikarga ang baboy, baktin, anayan, butakal. Kaya nagingon ang Biblia, tanang klase sa mananap. Mga kaigsunan, tanang klase sa mananap. Okay, sa pa, tindog, ihaw, kaon. Dili ko Ginoo kay wala ko maanad mo kaon sa bastos kung mahugaw. Ingon dahil tao niya, ni Kaos Pedro. Ingon po ang pikas. Unya, kisay mong tuon. Ang nagsugo o kinang di mo kaon. Okay. So, para yun ta, mga kaigsunan. Samtang na malandong si Apostol Pedro sa pananahon, adunay mga tao nga gisugo ni Cornelius nga gusto magpasaysay sa mayong balita. Si Cornelius, usa ka Italianhon nga punuan sa mga senturyon o sundalo. Busa, timanin ninyo ni, usa ka hintil si Cornelius. Muna ang pagtuon sa gitawag context, mga kaigsunan. Dayon, niadto na si Pedro, kay Bible studyhan na si Cornelius na hintil. Introduction ni Pedro sa gingon, nasayod kamo nga supak sa balaod sa mga Hudiyo. Sa usa nga makigharong ug makiguban sa dili mga Hudiyo. Apan ang Dios nagpakita kanako sa panahon nga dili nako tawgon ang tao nga bastos kon mahugaw. So imong makita mga kaigsunan, nga di ay
ang habol nga gituntun gikan sa langit dala ang tanang klase sa upat katiil ng mga mananap. Tao kadto. Pero di ba ta? Nganong tao man nga duha ra may tiil ang tao, ang mananap upat man. Kaya mga kaigsunan, Daniel 7:17, ang upat ka mga dagkong mananap, mga upat ka mga hari nga mugula gikan sa yuta. So ang sabi ng mga kaigsunan, dili kay tao duhay tiil, mananap upat ang tiil, mananap nga nagsimbolo og klase-klase sa mga tao. Kay muhunong ta makadiyot diha, kay atong magbabaron, atong isagol ang contextual o historical. Buti pa sabot, isay-say nato unsa ang nagpaluyo niini. Niya, mga kaigsunan. Okay, please, ayaw sa i-change na. Daniel, Kapitulo 1, versikulo 1, itandi nato sa Jeremias 1:9. Daniel 1:1. Paminawa, og sa ikatulong nga tuig sa paghari ni Jehoiakim, hari sa Huda, misulong si Nebukadnesar sa Jerusalem o giilog ang mong syudad. Ikapila nga tuig sa paghari ni Jehoiakim, tibanin ninyo na. Ikatulo, dirita sa Jeremias. Ang pulong may abot kay Jeremias may tungod sa mga katawhan sa Huda. Sa ikaupat nga tuig ni Jehoiakim, hari sa Juda, nga mao ang unang tuig ni Nebukadnesar nga hari sa Babylonia. O unya gidala sila gikan sa ilang yuta, gilaglag ang maong dapit. Karon niingon ang dili mo tuog Biblia, awara. Balaan man ka nga tao sa Dios ang nagsulat. Masayop ba di ay dinhita? Masayop pa di ay ang magsusulat sa Biblia? Historical background. Si Daniel nagingon, ikatulong nga tuig ni Jehoiakim paghari ni sulong si Nebukadnesar. Si Jeremias nagingon, ikaupat nga tuig. Pangutana, kinsa ba yung gusto ano eh? Ikatulo, ikaupat. Okay, sulbat. Mga kaigsunan, atong tanawon ang upat ka tuig, 1, 2, 3, 4. Ang background ini mao, mga kaigsunan. Si Daniel nga nagsulat sa Daniel, gibihag sa mga taga-Babylonia, gidala sa Babylonia. O kung imong basaw ng Kapitulo 1, gipaiskwela sila si Shadrach, Meshach, Abednego si Daniel, gipaiskwela sila sa tulunghaan sa Kaldea. So ang curriculum dili na SPAC, ang curriculum Kaldea na, mga kaigsunan. Kaldea na. Okay. Ug ang Daniel, mga kaigsunan, ingon ni anak, samtang si Jeremias tigulang naman panahon nga gisulong ang Jerusalem, wala na dadaa ngadto sa Babylonia, gibilin siya. So si Jeremias ang iyang utok Hudiyo gihapon kay wa man siya pa eskwela sa Kaldea. Mo na swerte gyud nato mga tigu sa mga hostage di na gyud tay apil mga kaigsunan. No. Kidnapping wa na tay labot mga kaigsunan. Karon ang mga Kaldianhon, please don't change. Ang mga Kaldianhon, Babylonia, ingon nini ang paghihap nila sa mga tuig. Paglingkod sa hari, gitawag nila diha nga liningkuran nga tuig. Walay numero ha, liningkuran nga tuig. Tapos sa usakat tuig sa liningkuran nga tuig, diha sila maghihap og unang tuig, ikaduhang tuig, ikatulong tuig. Si Daniel nagingon, misulong ang Babylonia, ikatulo nga tuig ni Jehoiakim. Og ang paghihap sa taga-Babylonia, paglingkod ni Jehoiakim, tuig nga liningkuranan. Sunod, unang tuig, ikaduhang tuig, ikatulong tuig. Samtang ang Hudiyo,
sama sa atong inihapan, aniya. Paglingkod ni Joachim, si Jeremias, nagihap. 1, 2, 3, 4. Pila ka tuig, mga kaigsuunan. Sa Kaldiya, ikatulog na tuig. Mo'y paglingkod. Pero kung imong ipon, ikaupat na. Sa mga Hudiyo, ikaupat yun. Insakto, kay mo'y ilang inihapan. Mga kaigsuunan. Mao na nga kinahanglan kung naay mga problema, mutan-aw tag historical background. Historical background. Okay? Karon, balik ta, mga kaigsuunan. History. May babae nga taga-Kanaan, hintil. Nagangyo kang Hesus nga ayuhon ang iyang anak nga babae. Mitubag si Hesus. Dili maayo ngang tinapay alang sa mga anak ihatag sa mga iro. Unsa ang pagtanan sa mga Hudiyo, sa mga hintil, iro. Okay. Giisip sa mga Hudiyo nga mga hintil, mga mahugaw, mga iro. Sa Juan 4, nangayo si Hesus og tubig sa babae nga Samaritanon. Hintil. Og nagingon ang babae, ngano nga ikaw, usa ka Hudiyo, nangayo kadakog tubig, nga ako usa ka Samaritanon. Kaya ang mga Hudiyo, walay pagtagad sa mga Samaritanon. Niini nga punto, mga kaigsunan, atong makita nga ang mahugaw nga mga mananap nagrepresentar sa mga tao nga dili mga Hudiyo, mga mahugaw. Apan nag-ingon ang Ginoo, ayaw pagtawga bastos kung mahugaw. Kay ako nang gihinluan, dili baboy mo gihinluan, dili iro mo gihinluan, kung dili nga mga Hudiyo nga mga hugaw gihinluan pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesus. Mga kaigsunan, kwintahon ra gyud natog tinamban ba nga pagkwenta. Lugar manaog ra gyud ang Ginoo, magpalansang aron makakaon na tagbaboy. Ano na ako na? Danaog lang si Jesus magpalansang sa cross aron lang gyud ta makainom og tuba. Danaog si Kristo nagpalansang aron maluwas ta. Dili kay aron makakaon tag hugaw, mga kaigsunan. Okay. Karon, diri na puta sa ilang punto. Konsidera ang dapit og panahon, cultural background o historical background. Counsel to the Church, chapter 47. Sa Biyernes, andamon ang tanan nga kumplito alang sa igpapahulay. Mga sapatos, gipaitom na, ato pa gipagsayda na. Mga ligo na mong daan. Biyernes, pakaligoon na ta. Konsidera ang dapit o ang panahon. Unsa man ang dapit? Sa Amerika, dunay tingtugnaw, winter. Kinahanglan initon ang tubig nga ikaligo. Niadto nga panahon ni Ellen White, wala pa maimbento ang elektrisidad nga heater. Busa, kung maligo sila, magdaob sila dako kayo nga haling, daghag tubig, sugnuran og daghag kahoy, mag-init og tubig. Sa Pilipinas, dili tugnaw ang klima. Kung adunay nagkinahanglan og init nga tubig, naay water heater, dili hago kayo. Ang pag-ingon ni Ellen White, mga ligo na mudaan ang Biyernes, kay sa Amerika, grabe kahago kung maligo ka anang Sabado, maghaling una ka, magpabukal una ka, unya unom kabuk imong anak, pila kataro ang imong initon. Munang hago kayo. You have to consider. Pastor, basig imo-imo ra na. Tanaw na to. Ug di ba ipakonsidera ni Ellen White ang dapit? Si Ellen White, vegetarian. Pero paminawa, manuscript release na numero dia. Ingon ni Ellen White, kung dili ako makakaplag sa pagkaon nga akong gikinahanglan, usahay, makakaon ako og gyutay karne
apan gakahadlok ako niini. Huwag ko kay makaon. Magpili ka, pas mo. O mukuhit ka gamayng unod. Dahil mukaon og dagag luto. Muna ang gikonsiderar nga panahon og dapit magkaigsunan. Sunod. Ingon ni Ellen White. Letter 53, 1878. Ako kamong sultian sa tanan unsay naa sa ilang pamahaw ni Mr. ug Mrs. Moore dinison sa Texas. Gamayng bugas mais, diyutang karne baka, walay muebles, walay katri. Ang mga anak, gisiun ang mga habol ngaylang gigamit. Si Sister Moore, walay sapatos, walay maayo nga sinina, ug ang pantalon, dili igo niya. Aduna kami linatan nga karne sa binaw, ug manok, malipayon kami nga nangaon niini. O sa sitwasyon, way gulay ang tagbalay. Way gani sinina, luoy kayo. Karne ragyod sa binaw ang naadiha gilatan, mikaw no kamay si Ellen White. Consider the place, the time, mga kaigsuunan. Okay? Wala ako magabati nga akong katungdanan ang pag-ingon nga walay usa nga mukaon sa karne sa bisan unsa nga sirkumstansya. Manuscript number 1129. Si Ellen White, matupad ni Miguel Rodriguez, si Ellen White, dili dogmatic may tungod sa pagkaon o karne. Sa 1895, mingon siya, wala akong magabati nga akong katungdanan sa paghimo og sweeping assertion kanang aratsada ba. Tungod kay dili ko gusto nga mohatag higayon sa uban nga ako mahimong konsensya alang sa uban. So atong makita, si Ellen White doon ay consider time and place mga kaigsunan. Okay, dugang pagyutagtuon. Ang kamatuoran doon ay kitawag implicit truth. Kanang implicit buti pasabot na wala gyud diha gisulat litra por litra, pero doon ay buot ipasabot. Ang explicit mao dayag kayo, dili ka manapaw, dili ka mangawat mo na explicit dayag kayo. Sa atong pagtuon, doon ay kalahian, principle o policy. Ang principle di mausab, ang policy gakausab-usab. Unya, doon na pa gitawag central truth o peripheral truth. Explain ako. Di na ako na mahurot. Sa sunod na lang, og napatay panahon nga ihatag na ako mga kaigsunan. Mabitaw din ako hutdon kaya maimbitar patag-usab. Ang peripheral o central, parehan ining saging. Ang peripheral, panit. Ang central, unod. Asa may importante aning duha? Hoy, sayop mo. Panit o unod. Panit o gunot. Kay walay saging nga bunga nga walay panit. Panit o gunot. Makaon ba ang unod? Makaon ba ang panit? Wabay pulos ang panit? Pero dili lang makaon. Mao ni ang kamatuuran. Peripheral panit, unya ang unod, central truth. Mga kaigsunan. Unsay buot ipasabot nako niini mga kaigsunan. Okay. Central and peripheral truth. Unang Korinto 10:8. Dili kita makigilawas ingon sa gibuhat sa pipila kanila. Busa nangamatay ang 23,000 kanila sulod sa usa kaadlaw lamang. Moto ang mga Israelhanon dito sa Kamingawan. Pilang namatay? Pilang namatay? 23. Kung atong subayon, ang naitabo sa daang tugon, sa Numeros 25:9, o kanila nga namatay sa hampak, 24,000. Asa na ng inyong mga gi-inspire nga magsusulat?
Si Pablo nagingon 23,000. Si Moses nagingon 24,000. Naglibog na ng inyong Biblia. Ang problema nato, daginuto nato ang panit, dili ang unod niya. Unsa ang sentro nga kabaturan na ay namatay sa ampak? Unsa ang peripheral? 23,000 o 24,000. But bang ipasabot nga way na nga matay? Tungod kay wala magkadimao ang ilang numero? Paminaw mo sa radyo television, kada bagyo, kung parehas ba ang report sa mga istasyon sa nangamatay. Na imangon 110 ang namatay, napoy imangon 104 ang namatay. Tungod kay wa magkatakdo ang mga radyo o mga telebisyon, but bang ipasabot og igsoon nga way namatay? Busa, magtanaw ganit sa balang kasulatan, tanaw na to unsay sentro nga kamaturan, unsay ibabaw nga kamaturan. Example, mga kids, ang mga millennials. linuwas. Grabe na tong debate. Ang mga linuwas o sa kalibog katuig langit. Sentro niya na mo. Ingon ang uban. Ang mga linuwas. Yuta. Ang peripheral niya na kung asa tada. Ang sentro niya na mo. Kung langit tadadon kita sa Diyos. Ano mo pabilin magkagyuta? Ang peripheral niya na kung asa tada. Ano mo lupad mo kaglangit? Kung langit tadadon. Dili importante kung asa tadada. Ang importante madala ba ta? Ugyuta po tadirira. Ano mo lupad mo kaglangit? Dili importante kung asa tadada. Ang importante madala ba ta? Gilansamba sa cross. Nakuha niya yung puto. Sa poste. Muni si ang Jesus. pagtuon sa Grabe Central ng Truth. debate. Sunod. Kaya na ay mga Gilansang ba sa reliyon cross? na magkapabalay-balay. O gigait Wala, sa gilansang poste sa cross. si Jesus. Gigait. Grabe ng debate. Mga Kaya na ay mga reliyon nga magkapabalay-balay. Unsa ang sentro sa Wala mensahe? gilansang sa cross. Namatay si Gigait. Kristo. Mo nang naluwas ta. Mga kaigsunan. Mo na sentral. Unsa ang sentro sa mensahe? Gigaid ba na? Namatay si o Kristo. gilansang? Mo nang Sabi naluwas ninyo, ta. Simple lang ako. Mo na sentral. Unsay peripheral? Ang mga tawhana nga Gigaid ba na gigaid o gilansang? Sabi ninyo, simple lang kanang ang gigaid nga Jesus namatay na. Isa o. nagkaabot man gyud may ang mga tawhana nga nagdoktrina nga gigaid. Ako Sabi ngilang ninyo, brad. Bisa pa Kanang gigaid gigaid nga nga Jesus Jesus namatay na. Isa o. Ako manluluwas. Iko kining ako pong gilansang Jesus patay Pero po na. maglalis matag-iusa. Abi nimo brad. Ang Central Bisa Truth pag-iambos namatay. ni Jesus basta patay Kung siya gigaid o gyapon ako gilansang manluluwas. peripheral. Mga kaigsunan, pero maglalis matag-iusa. Sunod. Ang Central Truth Tao ba namatay. o Diyos si Kristo. Kung gigaid o gilansang peripheral. Kanang Mga kaigsunan. imong tao nga Jesus. Ha? Sunod. Manluluwas pa na. Tao ba Oo. o Diyos si At Kristo? nga po po, nga Jesus nga Diyos, manluluwas po na. Ang issue, ang pagkamanluluwas ni Jesus, dili ang pagkatao, dili ang pagka-Diyos, mga kaigsunan. That is the issue. Darita. Mateo 21:7 o Lucas 19:35. Tanawa ha? O gidala ang asno uban sa nati, o gihapinan og panapton, og iya sila gipalingkod niini. Okay, may tungod na kang Ginoong mag-ilustrar gyud ko dinhi mga kaigsunan. Pananglit mauni ang asno. Unsay giingon sa balaang kasulatan ni Mateo og ni Lucas nga si Ginoong gipalingkod, nagpasabot si Pastor de la Cruz, Pastor Dahunan, gipalingkod ko. Gipalingkod ko. Okay. Atong example. Ni atong panahon na kini nga bahin mao'y nakaunag abot kanina uwahi. So, nakita ninyo nga usa ako gipa lingkod. Kini pun nga pikas tanawan nato atong basahon. Marcos 11:7 ug Juan 12:15. O gidala nila ang asno, gihapinan ang panapton, ug milingkod siya niini. Ingon dayon, asa magitinudan ni gipalingkod ug milingkod. Stilan mga kaigsunan. Ang importante mi adto sa Jerusalem. Ngayon dibatihan man tag maglalis ba deta? Kamo ang nakauna, nakita ninyo gipalingkod ko ni Pastor de la Cruz o ni Pastor Dahunan. Muna, kani kay uhay man niabot. Wala nila makita si Pastor de la Cruz, Pastor Dahunan. Ang ilang nakita, ako naglingkod na sa asno. Dili po
Milingkot ipasabot nga basta balaan ng mga tao magsusulat, magandungan na sila glakaw. Dili ay. Bisa ko sa kabalaan ay langayan, mga kaigsunan. Kamo, pulos mo mo balaan, nagdungan ba mo gabot? Diri. Kasi, so mawala ang pagkatao mga kaigsunan, tungod kay sila, balaan nga magsusulat. Ang sentro mo nga si Kristo miadtog Jerusalem. Mao na ang sentro. Ang peripheral miadto sa Jerusalem pinaagig sakay og asno. Kung gipalingkod man na og milingkod, ang importante miabot siya sa Jerusalem. Mao na ang sentro. Okay, dirita. Okay. Implicit o implied. Implicit o implied, kanang wala masulat pero naibot ipasabot. Ang explicit na sulat nga gidili. Pananglit. Pastor, mabasa ba sa Biblia nga gidili ang pagpadabako? Nasa mo mga basa na nga sulat ng Biblia wa pa'y sigarilyo. Pugsong yun di mo lugar pasulat na mga magsusulat nga wa pa may sigarilyo. By the way, munong ko sa makariyot, please. Ipahibalo na ako ninyo na sa tandang mo kandidatong senador, si Pia Cayetano, mo'y nagpasakag balaod sa diyangan senador siya, may tungod sa pakiti sa sigarilyo. Nga ang pakiti sa sigarilyo, ang pangalan gamay, apan ang dako litrato sa mga kanser, mo'y ibutang diha, aron ang mupalitok sigarilyo, mahadlok. Si Pia Cayetano, mo'y nagpasakag balaod, ngawa na yung mga billboard sa sigarilyo ug bino. Konsideranan ninyo mga kaigsunan. Kayang iyang balaod, adventista nga balaod mga kaigsunan. Bisa na aprobahan na, ng pakiti sa sigarilyo, ibutang diha ang kanser na litrato. Bala mo, na-approve na. Pero trista ang mga sigarilyo na kumpanya. Nga kinahanglan, dako ang ngalan sa ilang sigarilyo, gamay ang litrato. Ha? Kanara. Ingon ni Pia, dili ko masugot. Dili ko masugot. Okay. Niingon ang kuan. Okay. Ang atong imuna ni, katunga sa pakiti, gikanser, katunga nalan sa sigarilyo, hangtod ron, wa gyud na maimplementar. Karon si Pia Cayetano nawala sa Senado, wa gyud maimplementar kanang balaod. Karon mo kandidato siya. I hope iyon ang ikonsiderar mga kaigsunan. I hope inyo nang ikonsiderar. Bahala na mo inyo kung iakusar nga nangampanya. Apan gusto na ako ipasabot kaninyo, alang kini sa pagsuportar sa doktrina sa mga Adventista. Balik ta. Pastor, mabasa ba nga ang sigarilyo dili nato gamiton? Dili mabasa. Apan, ang explicit kanandayag kayo na gingon, dili ka magpatay. O ang sinsya na gingon, kada sigarilyo, mabawasan ang imong kinabuhi o Pastor De La Cruz, how many minutes? 5 minutes. 5 minutes kada stick sa sigarilyo. So imong gimubo ang imong kinabuhi, kada sigarilyo. Equivalent to, ikaw mo'y nagpatay sa imong kaugalingon. So explicit niya. Okay? Sunod, mga kaigsunan. Mabasa ba, Pastor? Ingon sa mga batanon. Nagidili kini. Mga tigulan sa iglesia, makabasa ba mo nga gidili ka na? Kaya kung nahin yung mabasa ng Biblia, paliton ko ng Biblia, ha? Wala'y mabasa. Ayasa, please, don't change. Mabasa ba nga kinigidili? Wala. Wala. Pero naay dayag kayo nga giingon sa Biblia. Bisan kinsa nga nagatutok sa babae, uban sa pagkaibog, siya nakapanapaw. Oo, nakapanapaw. Habi ninyo, nature sa lalaki, nga kung naay maayong nga tanaw mo, tanaw yun na. Pero mga bana magod mo pasiplat lang, kaya na may asawa, good.
Ana lang, oh. Bisag kaming mga pastor, malingaw ba yung tanaw, pero na may asawa. Tuwa dito ni Adir, may mulakaw. Ang atong di kahimutan, kami ni Mr. Serrano mula Agmi sa mall, makakita mo tiguang, mag-apil-apil po dana. 70 anyos na, magpurul-purul. Abi ninyo, hoy, paminaw mo ang mga tiguanga mo. Ayaw mo apil-apil. Kung batano na magamit niya na ang mga lalaki maglaway, pero kung tiguang mo ay magamit niya na ang mga lalaki kasukaon, mga kaigsoon, ayaw na mo apil-apil ni anak mga tiguanga mo. Wa mo kasabot nga ang inyong paa, murag kaki nga panapton nga wa maplansa. Mo apil-apil pag yun mo anak. O, dirita sa mga batanon. Mga batanon, paminaw mo, paminaw mo. Walay babasa sa Biblia, unsa kamubo, unsa kataas ang inyong bisti. Apan please, balik ta. Nagyo ng Biblia, bisag kinsa nga nagatutok sa babae, uban sa pagkaibog, siya nakapanapaw. Ano yung mga asawa? Sabta din yun. Kung ang inyong bana, muagi ng babayhan ng awaras buot, nagduda ko nga ang dugo sa inyong bana, pink, mga kaigsunan. Nga naman, oras buot. Pero kung ang bata sa inyong bana nagliraw-liraw, nagpasabot nga ngayong dugo, pula, mga kaigsunan. Ha? Muna. Muna nga, muagi ang babae niya. May lagani kay na atong asawa. Naganis Mrs. Serrano, ana-ana lang ko mga kaigsunan. Usahay mo lakaw ko, ako raman usa. Akin na, pero pastor man ko. So ang akong gihimo, piyong lang ko niya, manguros na lang ko mga kaigsunan. Ngay palayo ta sa mga panuway, mga kaigsunan. Pero siya katanungan sa itong mga batanon, Pastor, uso ni karon, nagsuot mo na ni waran ni sa among buot, paminaw mo. Nagsuot mo wa sa inyong buot. Wa ba mo makaibalong ang lalaki nagtanaw na wala nagbuot? Nangaunsa man mo. Bahala sila pastor na no. Nagyo ng Biblia. Kung ikaw mo hinungdan sa kapangdulan, paminaw ha? Mas may pahikta ng imong liog ug batos galingan ug itambog ka sa dagat. Mga girls, please. Mga girls. Mga lula, wa na mo'y labot, ani. Please, mga lula, yun, nagimog apil-apilan niya. Mga girls, maluoy mo. Kaya ang nature sa lalaki, mutanaw yun kung naitanawunon. Kaya kung ang lalaki di mo tanaw sa maayong tanawunon, o tanaw rana, o, kana, di kaganahan mo tanaw na. Gisalipdan ko na nag-bloom mga kaigsunan nga, ay abot na mababayana. Taklubi ang tao na ninyo mga kaigsunan. Oh. Nature sa lalaki, sumala sa psychology, nga ang lalaki, mahigugmaon sa mga matahom mga kaigsunan. Muna nga ninyong bana, magkanana yung mga kaigsunan, pula magdugo ang inyong bana. Pero kung pink mga kaigsunan, dugo, organ na siyang buot. May nga rin hilas-hilas lang na bayhanan na mga kaigsunan. So karon mga kaigsunan nga buntag, sa pagtapos sa atong worship, nayahangyo sa mga kalalakinan. Please, nayahangyo alas pagtapos sa atong worship. Mga lalaki ang naghangyo. Mga babae, tabangi ang taon kami nga maluwas. May butag kaninyong tanan mga kaigsunan.
siguro mong kalipay kung higala mo si Kristo. Kaumaon mo gianda, busakop tiyang pagtuo. Kung si Kristo imong handog, hatagan kaniyang paglaom. Ang pagpaabot niya, kinabuhing puno sa kalipay. Kung si Kristo imong handog, hatagan kaniyang paglaom. Ang pagpaabot niya, kinabuhing puno sa kalipay. Ang pagpaabot niya, kinabuhing puno sa Maluwas kung tumanaw kang Jesus dito sa Kalbaryo sa krus. Ang tanang bahan di sayuta, pulos kakawangan matud niya. May kinabuhi ka, kung kaniya tumanaw, kaluwasan sa kasalan. Saway bayad ihatag sa pagyahat ko sa mga mata, hikita lang manluluwas. Matang isang pahiyong niya, nga sa tao nagahimong luwas. May kinabuhi ikaw, kung kaniya tumanaw, kaluwasan sa kasalan. Saway bayad ihatag. Tutukan ko ang krus sa adlawng tanan, unya ang saad sa ligan. Sa panulay dili mapukan, kung ang langit mao'y gilauman. May kinabuhi ikaw, kung kaniya tumanaw, kaluwasan sa kasalan. Saway bayad ihatag. Hope Radio, proclaiming God's matchless grace and a blessed hope. Kamu nagapaminaw sa Hope Radio Hingog 97.3. Ikaw nagapaminaw sa DXGS Hope Radio Hingog 97.3. Ako'y maangkon, nga panditinhin, sanglit kay kabusman, sinalikway pa, tuwara sa langit, ang dakong aganti. Mama ang kundi mo,
sa adlaw. Tuara dito, ang puloy anan. Luyo sa adlaw, luyo sa adlaw. Giandam ni Jesus ang puloy anan nga bulawat. Sa kita magpadayon sa atong pagpanaw, bisan nagalimo daghang pagsulay, tuwara sa langit ang nakungaganti. Mamaan ko nimo kung mutuman ka, luyo sa adlaw, luyo sa adlaw. Tuwara dito, ang puluyanan. Luyo sa adlaw, sa adlaw. Iandam ni Jesus ang puluyanan nga bulawan. Giandam ni Jesus ang puluyanan nga bulawan. the still of the silence, I felt your presence, and you said you love me and take me as I am. Then I knew that finally I found a friend. I don't
sa